Mga ang taninjo guys, muanhi sinanay karon magpaniud to atro kun sa maniud to kay mapakaan pa mo to sang irpat. Ang sudan guys kay nag-crave man ko ka ng sinituan. Uy, nanudyo naman nga bana. Nag-crave ko sinanaban ja, gipalitan ko undoy og tanawa. Sinanaban nga manok, pero di ni Zainal lang gisinaban ran ja na pichay. Ja, maraming sudan na dapay saging, sudan. Agman ni nahog hapon. Wa man na mahurot kay ginagmay ramay ang kanon. Uy, undoy mong mga basura dari. Kaning ang rice daghan ra ni agang makaanda ni gamay ra kay small portion ra pakaon na kay delikado patas gestational diabetes. Small portion ra nga na. So as of now guys, haram ang update ni Tere to ana sila sa Antipulo tos ang maguwang nga laki kay namo ko laki nga maguwang dito nga na pud say gamay bitaw nga bay. Anja to sila dito anja karon kay ra mang ladua. Maglisod na po sila bihe-bihe pa dong sa Philippine Heart Center. Ito na may offer na ining tawag na ganina nga magpa-stay kung jag libre sa Mandaluyong. Diyan mo ito ang gatag number ni Tere para magkapunta kay sila. Kaya yung tawag dyan na ganina natugmang ko. Medyo gani kaning text. Pag mata na, nabasahan nag-text amo dito. Nga na, hapon gi-forward ni Tere kay kinahanglan mo dyan po sila sa kanan rong panahon no, kanang do sa hospital. Kaya magbiyahe sa Tere Gladyo, malugod dyaman. Ang kanan rin mga pitsay kay agang gusto dyan, agad dyan ganahan, kamunggay. Kamunggay dyan ang ganahan. Kanya ba nga kamunggay bang ako basa? Kita kong undoy pangitag kamunggay, inganas undoy pasabsabon na kung ako kamunggay. Nabatasan ba na ha? Sabs. Baka. Mga 11:30 kaon ako, kaya naman ko giinom tambaw. Kaya gahaman kong guys. Gahang ti dyan. Mag-cramp si dyan, mag-contract si dyan, magsakit. Tungod sa bleeding dito sa karon hindi ko magpudyo. Na possibility nga mag-vaginal bleeding ko. So, oo nga, sacrifice ko pudyo bisag ako na anad. Kalugja ba sa pud? Ya. Adyan gi follow advice sa doktor. Nga, mubarog rag mo CR, muligo, nga na. Kinahanglan maghigda. Gignan pa ko niya. Lord, og mahimo floor. Magpahungit tara magasi mong bana, pero di mo ko mabusog og nga na. Basta kay hinera do take it easy ana. Kay delikado jud kuno nga libitaw dya. Arapan dijang gamadya mo pay pagturot. Dako ka jud chance nga makuhaan mang medyo bitaw nag ko. Wala mo giampo Ginoo na lamay magbuot og budget ni. Kaya mag-stress ko, musamot na po. Girsitaan ka na ko pampadugang o progesterone. Ang stress man gud mo ay makontra sa progesterone. Mga ganang, nandi ko ma-stress. Ang tawgas nanay. Kaya, ngayon man dyan magpaniud to, manawag ko o kung saan orasa di sa mari. Luway laman, gamingaw na kuno na, pati mga bata. Tawagan na, muda dyan ba? Naglaw ko di karon. Kamunggay ang gusto di. Payas. Nay! Hello, Prame. Muda dyan ka? Ha? Muda dyan ba ka? Ano doon? Ano lagi mo may ito? Mga kalauna, ano po ni ka na ho? Kamos, ate mo ni kawa man, nangutan na ko kay agbanggan na, dadaan na. Huwarang, dahil na dito, ikaw ito ko ng mangga. Isa ra ka buok. Iya, daghandri. Di, dako man ka na. Hmm. Naniud to na mo, nay? Apa? Paniud to na mo lang. Ako na, nagpamsik ka man kape, no? Paminag nagkwan pa kung palit na eka kanibaboy sa magbukod, dusulaan. Ani ato si Ja? Yato. Ay, may gasak dyan. Oh, nasa kalso dito ko. Yato ko yung mga ruwag lang sa ganda. Kamusta tatay, nay? Okay naman, nasa nagkuhan, kahit sa itlog, may kahit sila, kung raan na mo, kahit tumasas maribok, ima. Ang grocery daan. Man pong panaon lamang po nas undoy. Kaya naamang ko bayron din agkat ng baboy dahil karne ang di order. Tiri na ho. Nga? Na may gibiling tiri ko na po sa kong t-shirt. Para na t-shirt. Naman na danda na. Wa pa man pag t-shirt. Alam mo, dati danda. Madot mo kubot-kubot. Basta nay ka na nay.
Panahan ra nas undoy dahil masweldo na. Ada doon sa bar ni dia. Di, dana ra ninjo ka di man pud ko pwedeng magsikag karne. Di, mo na nga. Sabotog ba? Di ato na may dali raman ko dari makakita. Kuan kay de man mis merkado. Kamu dia ini dia ibu tayong sarip. Ano ka nang nayon? Pangaana mo nila magkuwat ra ko nimo dari. Kapag buhat naman kayo, musag sa komunikaw. Basta ka magtungahon na malilid ko mas. Yan na si Alexis. Mga ban magkapagduha ka bata. Oo, uban. Libre mo lang. Sige na ibabay aron makaliho ka diha. Sige. Bye. Mana dun lagi nanay. Salamat Ate Bing, daaring thermoflash. Maura ba ni kabuangan sa mga estudyante karon? Bulingas ang kuko, oy. Yung cutter ko unja, pasensya na. Si Undoy kay nang laba, luila mo pud si Jata nang buhatonon sa bay. Labas si Jadagan rabag labunon. Pero pasalamat sa kus Ginoo man yang nabana. Kaya rang kabuutan pinangga ka jo ko. Si Janay manghipos na sa mga kala, taga ko hindi ka man nagkaan, balik na pumuling ko dito spom. Yung kinabuhi, oh. Hindi na mamaak na eh. Nana ba nagporta? Sita. Silong mo dali kay Uwan. Hindi, di na mamaak. Manumbag na. Manumbag na, di na mamaak. Init ra bala, init. Ano ba yung tatakpan? Maso kay katapan ni mo dani doy. Basa ka nay? Saging. Kumusta? Saging kay. Ala pagdangag mo na la. Merkado. Te, ko ra dangag te. Kamang snack taan sa te. Ah, kay hapit ko saging ilo. Ngano mato naman ka to sa kamo eskwela? Ngado mga sa tindahan ding Wanilas. Nay, madyo nga sugot si tatay. Mamatay ka. Hala, nabasas na nay. Mag-ilis na nay. Hawak mo basta. Hindi ko basta na ka naman ka. Hala, ang si Amy. Parang bayang gabaem. Bayang salin sa bagjo. Diaptan man lagi pagsin. Kusina raman ni Jagi. Padun-adun ra. Man. Asa magkasusod? Dato CR. Biyat to kami eskwela. Biyat to kami Mama Julie. Sugot ka. Magtrabaho ko mama. Pero musugot ka. Pinangga man ka Mama Julie. Kay buutan man to. Katawa ka sang gud. Doy, tabangi sa ate mo ni ka, ha? Dato doy. Yun na mo dog. Budog po sahay. Kuhaan rin. Kila yan ha. Adyo ko natugi yan. Adyo ko natugi yan. Anar ka yan. Adyo ko pa natugi yan. Hala yan. Adyo ko nagtijan yan. Adyo tukuri. Ginoo ko. Ako tapang. Higda di adyo tukuri kang tijan. Ginoo ko. Anak rana. Agya nga. Nga. Anak sandik sa ulan. Dog mapun na. Ikaw biyan na ka biyan. Luhag ha. Higda na ha. Adyo hawirig ang tijan yan ha. Adyo tukuri ha. Hapit ng tukuring. Alyan nagang tijan. Ayan. Ha? Hinayra. Hindi. Dara na. Adyo kluhag higda ra. Hingaw ka na ho. May barta dara sang tijan. Luoy. Adyo tukuri ha. Anarasan day na. Duha na. Ang pagkawas mo diha kay si intas tita Purami. Digre ka puri mo bakod floor. Dili gyud mo. Kasoy ba ko nga na sakit sa purami tindahan na suntik na magkataon na. Sakit sa kuan usong. Gawas na ribi kay alimot ka na. Man di ano. Kailangan ko na ipahawa aron maaga ko nagsubo. Sino man dadali yan? Nagmo sakit ng dari mo na dito. Sakit din. Eh, dito ka na kaudiyo kay Iwa Ibas mo na midani. Hindi mo bidaan. Di gali ka pahenos gawat, kaya di isa ka nagaliwaros ko no. Gapo, nagpaandar ko nga, bikil. Liwaros lagi na mawib. Ay nga na bigyan na may out. Di, maldito ni. Ha? Maldito, di na yung pagunit bilikin sa ako na. Wala yung nakita sa as. Katunda to, sa si Arud to. Hindi.
Kami datutong matong kanisa. At kitiri mo kung kahapon, wala may Ako mo rin yung basa karaan doon nga Pagbago lagi ni. Di ba nga nung nagaba man haligon man eh. Ay di na nilig-ligan guba na. Wag ni haligi. Natukas na dukas. Pero ada pag kuha pa yun ulit na sa neto. Na. Dami gud nga bay. Bugyawa. Hawda. Gawas ko. Daras na nay dari dia. Dami pangipon. Ngipon, di mo po nagika ng ngipon. Madura man nami Ikan para. nga ng pramihan, dumanan ng pramihan. Angis ko nay. Alam yun. Parehan na tangipon. Tupeng na. Tara, bagi mo award ito, mada. Asag di raman, dyan nagmakauli ko. Dyan nagmakauli ko. Ag mo? Tapos ako. Naam ko na ikasag mo. 500. Ay, salamat. Palit ko. Palit Gusto amin. mataga mag-garden pag sa hapon ko sunod. Agusto nga nang kon. Sag sa una so, award kay mag-garden naman sa Garden karaan. daan, bitaw ko mag-garden. Ikaw naman si winner pirmi diha sa garden. Dyan na iya, gadugdug. Oh, ginoo ning tagbo ning duaw jud ko daring porami kay di naman ko makalakaw sunod adlaw ka may mabilis bay. Do aman sa ali diha si Tiri. Ako na naman ningari dari. Hanipilay ka mo vlog na Kareha na Ka mo dito. Kareha, guwang-guway ka na nahilaw-hilaw. Kaya kamuti. Di ka na, okay ra pag hinog. Na? Wala in sing ko tani ka. Violet. Andyan na ng gamot titi. Kay papaglamon ka na arumugahi. Kanira asang kuan saging rauna. Salamat, mong gasa. Ikaw pa nagluto. Huwag na usa. Burn out dari karon guys. Diyan uli na day sila nanay. Diyan, kapoy ka dyan ko, nagkatuog ko. Luwi lang mo kong nanay. Gimingaw man dyan na kay ko uli sa bahay, pila ka adlaw. Nag-uul lagi ko. Tabay ko dyan pray guys, nga inigbalik sa ultrasound wa na tong hemorrhage nga. Clear na to si Jaba para mo gaan-gaan ang pamati. Eh, makadaon. Manihapon day ko rugsa dyan kay kung may kurente. Naday gigasa sinanan na ito sa ikubag at tarang tanawin dyan igaman nagkain. Mga nigasa ni nanay. Tanawan na tagang sesod kaya umay na abrihi ganiha. Wow! Gigasaan kong nanay manggang dagko. Wow! Kaisa ko na ning pinalit. Idadaan po ko ni udlot sa biyabas. Kani, hama o ni kuan. Kani kwarta kong ni ibayaray ni sinina. Wow! Duha ka bukidang nanay. Magpapanit kong undoy. Ngit-ngit na guys, nag-flash na kong cellphone, daratang mangga. Tambos ibog, di na nahot doon, karirang gamay, rakadyo. Si undoy, mapudan, itabangan mo nina. Nganong ikog mandoy, di ara maglamis ibabaw. Ora oy mangga. Di uy, mas lami ring uhan. Da. Kamera jore. Order magos ubi na guys, di jud kuno ko mabarag ug wa koy kinahanglang baragon. Ug mahimo pa mangani kuno anhira kuno ko sigdaanan magkaon. Mao di jang gi-order na ho, gusto jud ko nga maka-survive si Ninja Turtle. So, palag arang laaja kaadyo. Ubarag ra kog mangihi, malibang, maligo. Jagan jang bunta kay gilaay mo ko kadto sigdaanan dito kuskusina na mahaw. Naligo po ko gay naglingkod nung ko naligo nagdara kog lingkuranan. Manambaw na ko guys. Agkatong des ni Agi, si Undoy hanggi pabutang kay araman hang lujaha. Ako ray magbutang. Kay maintain man hang pampakapit. Taman makabalik ko dito sa ultrasound, daw tanawag na pagwa pero bisang kunugwa na, maintain gihapon ni siya. Kay makatabang man ni siya sa pag-maintain sa pregnancy. Progesterone man ni siya. Mag-gloves gihapon ko kay ugaw man nga ang kamot. Ngit-ngit guys kaya pag kurente mahabalik. Haka to na. Sa laag. Hindi hawiran. Kay makabuling. Hinlo naman idaan.
Kanira pwede na itong hawiran. Kini yung pinilo. Kagkag na ko sang latbe. Good night guys. Hindi gamanda ni. Dito na kong tog kay. Di naman ni ibarag-barag. Kaya matagak man ni. Nangihi na pugudaan. Good night guys. Thank you for watching sa atong vlog today. See you tomorrow.